Kabalo ba mo katong adtuan-tuan? Nindot kitog view dito do. Ti as in? Lagi, malingaw kita ditong tulo. Bahalag wala tay makaon-kaon dito ti. Ang importante nakabanding-banding tang tulo. Happy we! Tara na. Tanawa mga sis. Prating gwapuhan no, muratag nas dagat. Nagalaag ka diri sa una ti. Hinduta diri uy. Oo, katong time nga ang layas mo nya si Papa wala na pod murag lain jud kay akong paminaw ato mo ni ari ko. Wala as in ti. Luya ni mo ti uy. Importante, nag-okay na ta. Hag sa tabi. Kabalo ba mo katong adtuan-tuan? Nindot kitog view dito do. Ti as in? Lagi, malingaw kita ditong tulo. Bahalag wala tay makaon-kaon dito ti. Ang importante nakabanding-banding tang tulo. Happy we! Tara na. Tanawa mga sis. Prating gwapuhan no, muratag nas dagat. Bitaw te, nice kaayo. Nagalaag ka diri sa una ti. Hinduta diri uy. Oo, katong time nga ang layas mo nya si Papa wala na pod murag lain jud kay akong paminaw ato mo ni ari ko. Wala as in ti. Luya ni mo ti uy. Importante, nag-okay na ta. Hag sa tabi. Tara dito ata ninyo ta. Francis ba, katubi tong nang layas mong ikang? Asa mo napundo ato? Ganami sa sagingan te, naghabor amig dahon. Bitaw ti. Pait kayo among kahimtang ato. Kaluoy po din taon ninyo eh. Kung pasensya na jud kaayo, kabaluman mo no nga ato na time murag depressed jud kayo ko. Okay ra to ti uy. Kalimtan na to nato tanan. Kay ako apod baya tong sala mong nawala si Papa. Kabalo pug ko ti kung asa man dun si Papa nabutang. Kabalo pug ko nga happy kay siya. Kay nag-okay na tang tulo. Tama jud ka te, nalipay na jud si Papa uban sa Ginoo. Hay, salamat. Nagka-okay ra gong mga igsuon. Kang, Agata, Charmina, lipay kay ko nga okay na kay mo. Unta, perme na mong inana, dili na mong mag-away. Sa mga magsuon diha nga nay panagbingkil, dili paulahi ang tanan para magpinasayloay. Kay kung hunahunaon igsuon raman, walay laing magnilabanay, kamo ug kamo ra gyud. Nagtan jud tagulan te. Pero sige lang kang, at least happy tang tulo. Gani no? Sige te, wala man guri kanon dira, maglungag sa ko. Sige kang, botana gyud ani akong manghod oy. Kang, Ate Charmina, lipay kaayo ko nga okay na tang tulo. Unta inani na ta permi. Kabalo ko nga naapay mga trials nga moabot sa atong kinabuhi, pero kay nakaya nato to tanan, mas kayanon pa nato ang umaabot.